Naglisod pa sa pagdawat ang pamilya sa napatayang pulis gumikan sa kakalit sa iyang kamatayon ato sa anti-illegal drug operation nga gihimo kagabi dito sa Barangay Kasili, lungsod sa Konsolasyon. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Lan gibati o grabing kahinugon ang pamilya ug mahigala ni Police Staff Sergeant Kirby Alinsog human kini mapatay sa operasyon kagabi. Nagpasad pa ang dugo sa Hilltop, Barangay Kasili, Konsolasyon, ang dapit kundiin na pusilan patay ang usa ka pulis pasado alas 8 kagabi. Nasayran nga si Police Staff Sergeant Kirby Clyde Alinsog nagpakuyog sa usa ka mulupyo sa maong dapit aron unta pag-verify sa giingong illegal drug activity sa lugar. Apan armado diay ang mga suspect, kinsa mibunlot og armas ug mipusil kang Alinsog ug sa kuyog niini. Matod sa usa sa mga mulupyo, wag yun sila kakita sa nahitabo apan nakadungog sa buto-buto. Basta kay mga tulotay ito kabuk. Kabuto? Oo. Paka-paka agad? Nagtuwa magunay birthday day. Kasagat gunay mag-birthday. Nay, buto-buto ka ng alegre ba? Namo ko nagtukar-tukar good. Patay diha-diha si Alinsog ug naangol ang kauban ni ini. Giadto sa GMA Regional TV ang panimay sa biktima apan nagdumili pagpa-interview ang pamilya sa pulis, labi na ang asawa nga naglisod pagdawat sa nahitabo. Adunay gibilin nga duha ka mga anak ang pulis nga nag-edad og 4 ug 2 anyos. Sa iyang bahin, mipadangat sa iyang pahasubo ang mayor sa lungsod. Giandugnan si Mayor Johannes Aligado kang Alinsog nga naglihok unta batok sa paghitak sa illegal nga drogas. Subo kay palandungon nga usa sa atong kapulisan ang namatay gayod, no? Sa maong pakigbatok nato sa drogas. Actually naapoy siya kauban nato nga empleyado pod sa munisipyo sa maong operation. Apan karon naa sa Veles Hospital. Misaad ang mayor nga muhatag og assistance sa pamilya sa namatay. Bata pa ni siya, no? Nurse ni siya by profession niya, nahimong pulis nga nagserbi diri gyud sa atong lungsod. Naa ni siya mga kaliwat diri sa atong lungsod, dako ni ilang pamilya nga nagsubo gayud karon. Sa pagkutlo ning balita langi, andam pa sa usa ka funeral parlor ang patayng lawas sa maong pulis ug adto na kini kikatakda nga ihaya. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.